Ni James. Ni James. Nawa. Ikaw man. Nayo. Anong balita aron ba daw? Torre ug Baste naghagit og sumbagay. Oo. Sports ko na ba? Nya, ako kang Tori gyud ko ana. Ah, nganong Likon gyud story eh. Nasa na igong kusugid siya. Si Tori? Kasi, oh, Iguang naman na. Guwang lagi pero minute na siya kay guwang na. Gahi na kay na. Di ari ko Baste. Basti ba? Baste ko kay si Baste man gud hibaw ka dakuglawas. Bata pa. Oh, dako nya si Tori. Gamay dai nga naman sa ikuan ang kusog nila gamay. Di kana siya sa una kana tinuod naman ni training siya. Pero unsa man ang kamahuan niya nga training niya tiguang na. Di naman na magamit. Wala man ni hangin. Tiguang lagi pero kusgan siya kay tiguang na mas kusgan ang tiguang. Mas kusgan si Baste kay si Na, Baste. di ko ana ang basti. Adi aron na Tori gyud ko. Aron makaibaw na magkuan na lang ta. Magpustaan na lang ta na. Ano may bawa na to? Karon Domingong fight ko na nila, matir badayon na. Ang maday yung magina kay naman nagkuan man na siya sa cellphone pero kantori gyud ko. Pabinta. Ala, ikaw na, oy, imong sa na desisyon basta kaya ako baste ko kinas baste man gud. Kana siya. Inudlo ana sa mahal niya. Bawa na ka kay bawa ba ka mga isog May biya ka na. story, ang story ana ni Tori nga kagahi ana. Sa onas ba tanon pa? Nya magkaedad-edaran naman tao nga muhi huyang man na. Kuyang ba nga praktisadong sa kay na eh, si Tori nga tiguang na siya, tiguang na siya praktisay. Ah, mahibawan na. Ko na kay na. Mahibawan na tong Domingo kini nga ato bana-bana naman eh. Ang imo bata pa. Oh, bata man na Nya, niya. ang iya practice mubo pa. Si Tori di kasi pagkabata hangtod karon tiguang na. Dili man sa naingon gahian ang Tori. di man sa naingon nga bata pa nga minor edad 30 kapin naman na 37. Oh, lagi niya asa man lang kagwang ni Tori. Aw bata pa si Basti. Bisa ka na story. Iguang naman na wala na. Unsa kadugayan sila practice? Ba siguro i-post-post na. Kana imo Tore, post-post na. Ano talaga i-post ba? Di ba hinon si Basti may mabunog, bunog lagi na sa Tori lagi. Na, tanawa niya. Ah, mahibaw na karon Domingo. May bawa na. Basta kay Tore ka. Tori ko eh. Ako Basti ko kay Tori ko. dako kay bukton. Nya Ah, dako, taas. Dako niya may kusog, lupig ng Tori. Kay sorry, bagsik nga ng Tori yun. Kanang Tore nimo kipig-kipig na. Tanaw talaga. Tiguang na. Kipig-kipig lagi sinumbagan. Pero di na mo kipig-kipig sa kumo eh. Kanang isumbag niya, kipig ko na siya. Pero, sa kakusgan. Ah, bahala ka. Mahibaw na karon Domingo. Ah, sige. Mo Basta ako, Tori ko. basta kay mula sa ko dire kay napi. Oh. Tori lang ta eh. Tori lang ta. Tore ka ayo di ko Basti. Ah, Tori lang lagi ta. Na, ligon na ng Tori. Patuyang lang sa gagsugal. Eh. Tori, gid ta kay praktisado kay na natiguang na nas ka praktisado.